Sa tinuod lang ako na jud ko giwis kay usa ko ka cancer patient. Una ako nangunsan ko ba nangaliyak ko nga tabangan ko para maayusin ko sa akong sakit stage 4. Yeah, ongoing akong treatment so kakaingon jud ko gahapon. Supposedly karon akong chemo nga schedule. Kunya, nabagsak ko sa akong laboratory. So, yan, hari po na akong mama, nakaingon dyan ko nga siguro, kasi bahon dyan mi, pariyon dyan sa pista. God's will siguro nga, nabagsak akong laboratory, kung mabagsak dili man dyan kay chemo. Nya, pero timing sa siguro nga, nakaingon sa dyan ko nga, God's will nga, makari dyan mi, sa pista yun. Kasi mo diagnosis? Last year, 2024. Ako sa breast na ko siya nga cancer niya. Man ako sa cycle, dayon pag uman ako, naglaboratory para sa ako ang kanang operasyon niya. Dili man ko maoperan kaya nanas akong buko. So mo to, kuha na po ko lain nga treatment sa doktor kay receive man akong cancer. Mo to nga. Lain na po ko 12 cycle nga. Supposedly dapat karon nga day ang last day. Ya wala man. So next week. Sumurad yun akong pangayo nga tagaan ko niya. Tayuhan sa kong sakit.